Ato ng Sayron ang dugang pang mga balita sa Mindanao. Makauban nato si Cyril Chavez live sa Cagayan de Oro City. Cyril. Salamat Sara. International Circus Event sa Cagayan de Oro City nabulabog human nga aksidenteng napabuto sa gwardya nga duty ang iyang pusil. Ani ang report? Pasado alas 6 sa gabi adlawng Martes, nakurat ang pipila ka mga tawo dool sa International Circus Event sa Rodessa Circle sa Barangay Nazareth sa Cagayan de Oro City. Human nga kalit nga milanog ang buto sa pusil. Paspas nga miresponde ang kapulisan nga anaa dool sa lugar. Nasayran nga aksidenteng napabuto sa usa ka security guard ang pusil niini dapit sa entrada sa maong lugar. Di gyud siya tinuyuan. Then ang purpose lang yun ato is nag-turnover lang ang duty sa duha ka blue guards wherein nagmalfunction lang yun ang firearms. Then to treat the firearm mutong na-aksidente yun na nibuto ang firearms. So luckily wala gyud naigo na bisag katong involved na security guard. Daling gikuha sa kapulisan ang pusil o gikustodiya ang maong gwardya alang sa investigasyon. As to naginay sanction sir, di man pud nato pwede na pasagdan lang na i-normalize lang nato na ang accidental firing considering na ang isa ka bala pwede na makabugtog isa kinabuhi. Giklaro sa kapulisan nga isolated incident lamang ang panghitabo ug walay hulga sa kalinaw sa nasangpit nga event. Padayon lang gyapon tag pahinumdom sa ilaha na once na naatay firearm sir, dili lang gid kay ingon na ato lang ibutang sa atong kilid para lang pud sa atong own security. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez. 1 Mindanao.